Gilusad ang drug buy-bust operation sa mga miyembro sa MAA Police Station 16 sa Proc 42, Midland Village, MAA Davao City bantang alas 2 sa hapon Marso 20. Og nadakpan ang usa ka miyembro sa PNP nga nadistino sa 2nd Davao del Norte Provincial Mobile Force Company nga giila sa alias nga si Richard nga dunay ranggong Master Sergeant. Napalitan ang suspect og balor 3,196 pesos sa gituhang shabu og nasignitan pa gyud kini og 9mm pistol. Samtang pasado alas 9 kagabi isikop sa mga pulis nga miyembro sa San Pedro Police Station 2 ang nagapayhut og illegal nga droga sa Proc 19 bilo sa Barangay 76-A Bukana, Davao City. Gila sa mga pulis ang suspect nga si Petrolino Olivar Marcos, 48 anyos, mananagat sa lugar. Nakuhaan og napalitan ang suspect og gituuhang shabu nga mobalor tanan sa 53,652 pesos. Samtang sa Digo City, Davao del Sur, nakaposas na dihang gipasakay sa mobile patrol sa kapulisan ang nadakpan sa drug buy-bust operation. Giila sa mga pulis ang suspect nga si Arche Agostines Uga, 43 anyos, residente sa Chapter 4, Barangay Aplaya, Digo City, nga usa sab ka mananagat sa lugar. Kauban sa mga pulis sa Digo sa operasyon, ang laing unit sa PNP sa probinsya, PDEA 11, Naval Intelligence and Security Group, Eastern Mindanao. Nakuhaan og napalitan ang suspect og balor 109,000 pesos sa gituuhang shabu.